sorry kasi akong word na gamiton, mapasagdaan nila ilahang anak. May bata ba? Nagkadungog ko. Mga gagawing bata gud, mga bagong tubo. Wa na po kuno'y klase November 1. Yaningon ng bata. Nanong wa may klase ng November 1? Unsa din na ng November 1? Sige, para sa mga bata ni, ng mga bago. Unang rason nga nung walay klase tungod sa kultura. As mga Pilipino ta, natay pagbati sa tong pamilya. Bisan pa og ni kaliwa na sila o namatay na sila, ato gyapon silang gihandom. So mo nang kada November 1 o gani wala pa November 1 karon October 31 mo kunig himo nga video. Ang uban mo na sa militaryo o nagitawag og niduaw sila sa ilahang mga kaliwat or hinigugma nga namatay na. Then mo stay sila ngadto kuyog ang pamilya. Kay mo na kultura kay para nato mga Pilipino importante ang pamilya. Pero mausad na ang nakita na ko nga kausaban lately. Mga bagong tubo karon, dili tanan ha. Labi na sa mga batanon nga kanang musukol sa mga ginikanan. Murag dili na kayo valuable ang pamilya. Murag ato nang giwagtang ang importante sa pamilya. Mas suod pa ta sa mga tao nga gawas sa pamilya, mas mubati pa ta, pero kung atong pamilya usahay dili na to. Tagaan og importansya. Mao tong nahitabo sa ato ang usa sa nidaog sa Olympics no. Dahan ni-react ato ang mga ni-react na bahin sa mga bagong tubo, nilaban sila ni Yolo og sa iyang uyab. Sa mga naguna, mga ginikanan, nilaban sa ginikanan. No, mao nang makita na to nga sa kultura sa Pilipinas ug hantod karon kusog gihapon ang kabugaton sa pamilya. O namanggod sa rason kaya ang ubang ginikanan di masagod nila timanon nila mga anak labi na sad karon nga mga bagong tubo nga mga ginikanan busy kayo o sorry kasi akong word na gamiton, mapasagdaan nila ilahang anak, isalig ra nila sa mga tigbantay, isalig ra silang isuon ilang isuon po dapat ba ilaing kinabuhi no, dapat tagsa kinabuhi gawa sa akong yaya nga imong gisulduan. So mao nang karon nakita na ko nga ang pamilya naganam na og bungkag. Pero mao na yung rason nga nung November 1 walay klase tungod sa kultura sa Pinoy. Dili gawa sa religious nga part ana. More on culture gina siya.